Lain pa yung ato ba, nakakita mo sa balita gabi sa TV? Wala yung kirara kay wag yun may TV. Ikaw, Claire, Wala pa ni TV. ikaw, Lucio. Wala po, kasi yung ko natulog. Unsa di balita di ay. Ano? Uy, ako nakakita dyan ko sa TV ni Nanay Niknik, kaya dito ko nagtanaw kagabi. Pakusog sa hangin o sa ulan. May gani din sa tuwa, kay ulan ra tuwa diri walay hangin. Pasalamat ta, kay walay hangin sa tuwa ulan ra. Lain pa ato ba? Oh, Ano naman? Samahan pa mo pududong kawik. Tingala ko ba wa na may laglaag si Maria diri no? Gani, wala na Kita. kita naglaag. Ito, wala na kong kakita siya naglaag. Kaminaw pud si kuan ba no? Si Maria ba no? Kaminaw pud. kasi sila pa sa Grabe mo. Naapag bitaw si Maria, yung away-awayon. Kinsa may di mamingawan kang Maria na piting si Awa sipat kayo. May kay mo pakatawa, buak day atong baba, di ba? Wapon bitaw na. Ang baba ko bitaw ito si Maria. Si Awa, gani. Pero- Yun na. Istorya makaghangin-hangin kiniron. Tapos ganay na lang tayo yung anig hangin. Kana mo ni Sige, pududong kawik. hangin. Sige. Katong hangin na pa, bro. Oh, sige. Oh, gito'y kusog kayo. Ano Kaan ka ng mga tumoy sa lubi, inig hangin. Mga bali, mahulog din sa grabe lupa. ka. Grabe Gani. kusog pag hangin na. Kanya, ang mga tao, pag kung magbarog, mga wala man ang mga buhok. Grabe kusugan jud yung hangin kiraray. Kanya hangin. Ako adyan. Katong hangin nga titang kay kusog kayo. Si Lula no kay digawas man si Lula to kay tungod sa kakusog sa hangin na bala ka sa buhamoy ba. Gawas siya kanalitan kining ispat bulitan ni Lula. Ana, tungod sa kakusog sa hangin, mo ni kanitan mo ni ang siga. Oh, Ana man ang siga. Bubaw. Grabe. Kusog ka sa hangin ni Cleroy. Kusog koy. wala na yung Pablo. Anang imong titang, wala ra na, oy. Ano man? Katong Yolanda, yung pinakakusog nga Ang hangin. grabe si Kaya, Yolanda. oh, yung mga Tapos Pablo. sayaan si Yolanda. Kay kanang Ining hapak sa hangin na Yolanda, butingog man ang hangin mo, ano man. Maguros lang agi. Maguro sa hangin. Kana laging ang lubi lagi maigo sa hangin, Oo. kana ang lubi. Ini kana naman ang udlot. Alok pa sa Grabe. Huwag na yun. suga na din. Grabe. Gusto ka ka rin. Halok pa na Sabi. Kana inyong mga hanging Pablo, hanging Kitang, hanging Yolanda. So, wala rana sa akong hangin. Kung sa maning malos. Unsa man day mo ha? Hanging tukso. Oh, nabi ay hangin na tukso. Nabi ay. Hala. Anak, karon pa di ko kadungay ng public ba? Magkatawa Wala sa mo. tao hangin na tukso. Kasi kanang pagka hitabuan ng hangin na basig wa pa mo gipanganak. Unya ikaw gipanganak na. Wala mo mabugag ipanganak na. Istorya na yun. Kaning hangin na nahitabo ni mga 1990s. Oh, unsa di ka natawo? 2000 guro ka natawo. Katoy mo ang bagyong titang 1970s pero kani 1990s mo ni ang panghitabo. Be, Gila, be, tanaw na Daya, wala na dagana explanation oy. Di ba? Paminaw ikaw pun paminaw mo. Okay kayo. Sige. Sige, Paminaw lagi min, sige. Awa mo ni panghitabo sa iyang kakusog sa iyang hangin. Oh, sige dabi, sa dabi. Ano gaya sige pagplastar-plastar dugay kayo. Basta daw. Paminaw. Oh, lagi. Sayan sa mo sa panghitabo gud. Oh, sige. Sa iyang kakusgo no. Oh, Ano naman? Sa iyang oh, kakusgo no. Daya, sige jig Grabe balik-balik. lagi. Kanang ingon niyo nga kuan. sige pa yung balik-balik dudong pawik, sige Ang na. hitabo ta paminawa. Oh, lagi. Ah, kay rami ng winasak na tahanan. Wala yung kanta, wala. Kay rami na mata. Ano unsa man yung pawik kasi Imelda Papin may nagkanta na. Kambalo na ka. Katayin yung mga bagyo no, yung mga bagyong Pablo. Oh, Nakagubag balay wala. wala. Oh, imuha kitang wala. Wala pud. Oh, imuha. Wala. Oh, pero tokso. Guba ang balay. Grabe hangina gid ay dudong pawik. Grabe kanina, gidi ay.